The Herman Moreno Youth Achievement Award goes to Jillian Ward. Daghan ang mipaabot og congratulatory message ngadto kang Jillian Ward human nga ipasidunggan og Herman Moreno Youth Achievement Award sa 71st FAMAS Award. Matod sa aktres nga nagpasalamat siya sa mga award ug iya kining gihalad ngadto sa iyang pamilya. Daw sama sa usa ka real-life doll si kapuso actress Barbie Forteza, gumikan siyang gisulob nga blush pink dress gikan sa usa ka Filipino designer. Gani, daghang mga netizens ang nidayig siyang pagdala sa maong dress. Sugod kagahapon, mamahimo na mapalit ang ticket aron masaksihan ang gabii nga puno sa musika o performance nga dalit sa umaabot nga Queendom Live. Busa, bisitahan ninyo ang www.gmanetwork.com/energy o ticketworld.com.ph. Sa nagpadayon nagkainit nga eksena sa Royal Bud, padayon nga gisusi ni Christian Reales kung napoy ang hinungdan o kung kinsa nagpatay siyang amahan nga si Gustavo Royales. Samtang pipila sa mga iso ni Napoy, nagtinguha nga makuha ang bahandi sa ilang amahan. Kana o guban pa atangi sa Royal Bud pagkahuman sa Voltes 5 Legacy.